ang katotohanan ay hindi nasusukat sa tagal. Yung salitang sulpot, ibig sabihin bago, kaya mali. Pero ang tanong, ang sukatan ba ng katotohanan ay edad o ang tagal? O ang sukatan ay ang katotohanan ayon sa salita ng Diyos? Sa Galatians chapter 1 verse 8 ang sabi, kahit kami o anghel, kung ibang ebanghelyo, sumpain. Ibig sabihin kahit matagal pa ang isang grupo, kung mali ang mensahe, mali pa rin. At kahit hindi kilala o bago, kung tama ang gospel, tama pa rin. Ka-good news, hindi edad ang basihan ng katotohanan. Katotohanan ang basihan ng katotohanan. Actually, tama man. Dili man gyud kana lang ang gitawag og basihan to kumo kay nauna, kumo kay nadugay, or kumo kay tawag ining taas ng iyang gitawag og edad, tinuod na siya. Tama nga ang basihan sa kamatuoran ang kamatuoran. And at the same time, musugot putag sa dili, ang kasulatan usa sa mga bases kung diin makita nato nga gitudlo ang gitawag og kamatuoran. Pero di pud sab nato ma-deny, di pud sab nato gitawag og malimod. Nga diin sumala sa balaang kasulatan kining maong iglesia dili pwede nga mawa sa tanang panahon gikan sa iyahang gitawag og pagkatukod. Nganong man kay mismo sa pulong sa atong Ginoong Jesucristo, Saint Matthew chapter 16 verse 18, ingon pa sa atong Ginoong Jesucristo, et porte infernon prevalebant adversus iam. Even the gates of hell shall not prevail against it. Bisan ang haan sa impyerno, dili gayod makabuntog niini. Ano sa amin nagisulti sa atong Ginoong Jesucristo? Gisulti na sa atong Ginoong Jesucristo sa unang siglo, sa 1st century AD, particularly sa 33 AD. Sadyang niingon siya nga, even the gates of hell shall not prevail against it. Kining maong iglesia, gikan siyang pagkatukod, di gyud na mawa, di gyud na mabungkag. So kung kana ang basihan nato, kamatuuran, o kana may gisulti sa ebanghelyo, so therefore, kanang mga sekta nga ng gawas after 16th century, misungag. May kontra, sa ingon ni Ginoong Jesucristo nga, et porte infernon prevalebant adversus iam. Number 2 nga tawag ining basis, ingon pa sa atong Ginoong Jesucristo, I will be with you always till the end of time. Pag ingon niya nga, I will be with you always, walay gutlo sa segundo, minuto, oras, adlaw, simana, bulan, tuig, muhunong siya pag-uban sa iyahang gitawag og iglesia. Nga naman di kanang iglesia iyahamang lawas, Efeso kapitulo 5, versikulo 23. So, buti pasabot, sa tanang panahon, from the time of the foundation until now, na anang maong gitawag og iglesia. So, kung maingon mo nga, kining kumo kay naulahin, sakto na kay mo gitudlo nila, ang gitudlo nila, ang tawag ining balaang kasulatan, nga nawala nila gitudlo. Ang St. Matthew chapter 28, verse 20. Nga, kining mo iglesia existido sa tanang panahon from the time of the foundation. Diba? So kung kontra sila na, kung muingon sila nga tinuod ng mga sektang ng gawas after sa 16th century, mahimong baka ko ng Kristo. Kasi nila nang giuban na niya. Sigikan sa unang siglo hangtod sa 16 kasiglo, before nang gawas ang mga tagak o mga sulpot na nagwali-wali bit-bit ang Biblia. Di ba? So, niya pa lang daan palpak na Di gyapon mo makalusot Di gyapon makalusot ang atong amigo mga tagak. Nga bisa pag unsaon na pag-justify ang ilang gitawag mga pundok, ginamit or gihimo nilang shield ang balaang kasulatan, di gyapon sila makadinay kay mismo ang balaang kasulatan nagtugkan nga kining maong iglesia wa gyud ni mawa gikan sa unang siglo hangtod karon. So kung mauna ang gisulti sa ebanghelyo, si bisan kinsa nga mo kontra na igo sa gisulti ni San Pablo nga bisan kami o sa kanghel magtudlog ebanghelyo nga lahi sa among giwali ipatuglo. Di ba? So kanang mga pundok karon nga mga sulpot, tama gani, admitido sila nga sulpot. Nga kuno nagtudlo ko ng mga ebanghelyo na may mga kamatuoran nga ilang gisulti. Pero kanang mga kamatuoran nga ilang gisulti, kinopya po na nila. Pero most of them, ang ilahang mga pagtulunan, inimbento og super na po sa ilahang kaugalingon or personal opinion or interpretation. Kaya ang simbahan ng Kristo, teacher, baya, di ba? St. Matthew chapter 28, verse 20. Tudluin sila sa tanang nga akong gisugo ninyo. O niya pagkahuman ang katumagipang sugo, gipadala. Sila kasi may nagpadala nila. Mamaya gisulti sa ebanghelyo. Mamaya gisulti sa balaang kasulatan. Nga nung inyo maging kontrakon. Diba? Kung tinuod mo nga nagsunod sa pulong sa Ginoo, kung ang basis good ninyo, pulong sa Ginoo, nga nung ning buto lang man mo karon nga panahon.
Ako mahimo mong tinuod, mahimo bakakon ang balang kasulatan, mahimo bakakon si Kristo, mahimo bakakon ang mga apostol. Dili pwede nga mawala ang iyang iglesia. Nga naman kay ingon pa ni San Pablo, 1 Timothy chapter 2 verse 4, katuyuan sa Dios nga ang tanang tao maluwas ug masayod sa kamatuoran. Ug kanang kaluwasan ang simbahan mo'y nagbit-bit ana. Ang simbahan mo ay mahima na naay function nga magtudlo. So di gid pwedeng gitawag og mawala. So ang ebanghelyo nagtug-an na kining maong simbahan na buhi from the time of the foundation 33 AD until now. So therefore, pag naay mo supak ni ana, nisupak sa ebanghelyo. Kung nisupak sa ebanghelyo, sumala pang San Pablo, matinunglo. Ngunang kini mga sulpot ug tagak, sumala sa balang kasulatan, matinunglo yun eh.